teg imo. Di man na siya ganahan dana. Sus, labo na nang sunny side up. Uy, lami nga bungkag pag yun. Sus, tosino pa jay giparis na rin yung itlog gawoy lami. Sus, labo na nimong hotdog sa pambata. O, kumina na dyan ka. Suko magluto kang huot kayo. Magbuot ka? Ikaw ako? Luto pa di mo dira. Buot, ay hawag di. Hala, ito na ni Mahong sudan kay nakaluto na hindi akong duha ka bibigol. Tana. Saan na niyang giluto? Lutuan ka na mo sa paborito niyong pagkaon. Grabe, kasweet po din yung duha, uy. Di ba paborito ni mo ang tusilog? Di, uy. Di ba paborito ni mo katong hot silog? Ito saan lagay paborito niya lagi? Di, lagi hot silog. Lagi. Tusilog na. Mahal ang hot silog. Niya gusto. Hay! Hila mo yung duha, be! Kung yung mag-away man mo. Bisag unsa pa ng klaseng pagkaon, basta kamunduhan naghandaan na, lami na kayo. Ay na mo si Gabay, be, na mo si Gabay, be, ali na ma'am. Adto na ta ninyo sa lamisa, kay gutom na kayo, mga una ta. Tara. O, sige na, kay magplastar na ta sa lamisa, be. Uy, sige mo glalis ang tag-anan, gutom kayo. Kani okay ako ganito. Kani. Asus, mas lami. Oh, kani sa tingin na ho. Lami. Lami ni. Dili. Lami. Kani may mas lami kay lami pud ko. Excuse me. Lami pud ba ako? Diba, Bi? Samo kami mga ona ta. Mao na yung hinanda ninyo para sa kuha. Mao na ni. Nampeming kayo kay gutom na jud kayo. Tagal pa na lagi mo. Oh, pamina mo, aron di mo maglalis. Kung ano na ako ng kaon na kamundo ha. Kay kabalo biya ko mga baby girl no. Kamo may nagluto, sigurado lami ni kaayo. Sujud ko kay lami na ako ha. Mas lami pa jud ako ang sama na ko. Sige, tungano na nako ha. Piskot man mong duwa ko'y naglalis pa mo nga puro man napagutin yung niluto. Gusto pa hungit. Ay, lami ni. Kamundo mo sakto pagkaluto. Tara.